Sa atong mga kaigsuunan, Luzon, Visayas, Mindanao, bisan pa sa gawas sa nasod, maayong gabi na usab kaninyong tanan. Malipayon kita nining mataw mga kagabion sa di nakahimo na usab kita sa paghiusa nining hatag na og dalay ko na to ang Ginoo tungod kay ug wala siya wala usab kita. Well, ato ang programa magapadayon kini mga kaigsuunan tub gayod sa pagbalik sa Ginoo og di patamhanaw nining kalibutan. Okay, so I hope na kanunay kamo magasuporta usab sa ato ang programa matag gabi. Kanunay kamo magasubaybay aron sa ingon ni ana. Adunay kapuslanan kining atong pagminsay sa mayong balita nga labi na ining hinapos nga panagon. Sa di pa tamo adto sa unahan mga kigsunan atong dapito ng balang espiritu nga moy magagiya kanato sa atong panaghiusan ining takna sa kagabihon. Magampo ta. Ginoong Dios ni ining matahom nga kagabion na kami nagakalipay tungod sa imong pagkamaayo nga sa diin way puwas nga pag-amuma kanamong tanan hangtod nining takna nakahimo na usab kami sa pagpahimuot nga na kanimo. Kabay ang imong balang espiritu may magigiya kanamong tanan sa tanan nga nagapaminaw o kanamong tanan nga niya karon nga sa diin kini makahimo kanamo o kadasig sa among pagpangalagad kining mga mensahe nga among madunggan. Tabanga lamang kami Ginoong Dios nga makalahutay kami nining tanan tubtob sa imong pagbalik. Among isalig og lauman usab namo nga kini among mabaton sa pangalan ni Ginoong Hesus among bugtong nga manluluwas. Amen. Igsug higala sa di pa tamo ato sa unahan atong panumbayaon ang atong mga kaigsuonang higala diha sa gawas sa Pilipinas, labi na diha sa Thailand na atong mga kaigsuonang higala. Kanunay nagasubaybay kanato og nagasuporta ng atong suod og ubos nga mga kahigalaan diha. Di na kamo nako usa-usahon kay malangan ta. Og usab dinhi sa Davao, Luzon, Visayas, Mindanao nga sa diin atong mga kaila kanunay usab nagasuporta og labi na dinhing dapita sa atong nahimutangan sa siyudad sa Masbate. Okay, siyudad sa Masbate, Philippines. Okay, mayong pagpaminaw sa atong mga naghigala kanunay nagasuporta pinaagi sa pag-subscribe og usab sa pag-like sa atong mga mensahe matag gabi. Og di na ta maglangan mga igsunan. Apan sa dili ba ato unang paminahon ang isa ka mensahe sa awit nining matahom nga kagabion. Naiabot kami dito sa parola, dito dapit sa tumoy sa Mindanao. Maanindot ang talanaw sa kinaiyahan, maoy kalipay sa tanan nga katawhan. Parola sa kinabuhitan, mao ang gugma ni Jesus nga manluluwas ta. Nakasidla sa mga dadanta, nga magagiya ka nato sa kaluwasan. Sa mga bato naplin sa dagat, mga balod naghampas-hampas sa lapyahan. Ang huyuhoy sa hangin nagatugan, sa pagtagad o pag-aliman ni Jesus. Sa kinabuhitan, mao ang gugma ni Jesus nga manluluwas ta. Nakasidla sa mga dalanta, nga magagiya ka nato sa kaluwasan.
sa kadagatan, sa langit mo na pagpanaw sa katawan. Si Jesus maoy kahayag na nagaiwan, ang parola sa kinabuhitan. Mao ang gugma ni Jesus nga manluluwas ta, nagasila sa mga dalanta, nga magagiya ka nato sa kaluwasan. Ang parola sa kinabuhitan, mao ang gugma ni Jesus nga manluluwas ta, nagasila sa mga dalanta, nga magagiya ka nato sa kaluwasan, nga magagiya ka nato sa kaluwasan, magagiya ka nato sa kaluwasan. Mata sa maong minsay sa awit nga atong nadunggan ining maram na kagabion. I hope na malipayon kita mga kaigsuon naghigala sa panahon gayod nga gitagaan nila kita og awit nga sa diin maupo usab nagapahinumdom sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Well, atong pasalamatan sila ni Sadrak og si Brother Romy Mahinay. Si Sadrak, Brother Sadrak Sombrano, ang atong ubos ug suod higala nga kanunay nag-share usab sa ilang talento pinaagi sa pag-awit. Ang parola sa kinabuhi mo si Jesucristo gikinahanglan sa ato ang kinabuhi. Labi na niining pandemya. Well, igsoon higala, di na ta maglangan adto na ta sa ato ang topic niining atong programa mga kaigsoon naghigala nga kining atong programa igsoog higala giuluhan kini nato og kung aduna kapay kinabuhi, aduna kapay paglaom. Ikaw ug ako mga kaigsuonan nga naglantaw karon, naminaw karon, ikaw ug ako maora gayud nga adunay paglaom. Nganuman og mamatay ta, wa na tay paglaom niining kalibutana, labi na sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga giandam sa Ginoo alang kanatong tanan. Well, niining tagna sa kagabion mga kaigsuonan, aduna na usab idugang nato sa atong memory nga sa diin maoy magagiya usab kanato sa atong pagkinabuhi ning kalibutana mintras kita nagapaabot sa atong buhi nga Dios nga makagagahom. Niya usab ang ato ang pagatun-an ning tagna sa kagabion, usa ka libo ka tuig nga bakasyon didto sa langit. Mao ni ato ang tagagpagtagan ining matawag nga kagabion tungod kay ang bakasyon nato nining kalibutana, isa ka semana, isa ka bulan, usa ka tuig, ang pinakataas isa ka tuig nga bakasyon. Okay, pero mga bakasyon gani mga igsuon nagigala, mga pipila lamang labi na sa naay mga trabaho, mga pipila lang gayud ka mga adlaw dayon mo balik na pud sa trabaho mo ni bakasyon nato dinhi. Pero ni ay hagit nimo og alang kanako, alang kanatong tanan, usa gayud kalibo ka tuig nga bakasyon didto kini sa langit nato mapalgan. Dinhi mga kaigsuonan kaning gitawag og usa ka libo ka tuig, gitawag kini og millennium. Milli means 1,000 kag anyom years, meaning 1,000 years. Mao ni ang agda sa Ginoo alang nimo alang kanako didto sa gingharian sa mga langit. Og kini magasugod mga kaigsuonan kining gitawag millennium o ginatawag usa ka libo ka tuig, magsugod kini sa unang pagkabanhaw or first resurrection, unya mahuman ini sa second resurrection. Atong nasayran mga kaimanghudan, mga kaigsuon naghigala nga sa pagbalik sa Ginoo kining second coming,
no? Kining sikan kaming mauni gitawag og first resurrection sa mga tawo nga iya sa Ginoo mauna sa pagbangon. Ang second resurrection iya kini sa mga daotan. Muna atong paningkamutan siguro ikaw ug ako kita tanan nasayod na niini. Apan pahinumdom lamang kini kay wa may usa kanato nga dili magkalimot na amagi panahon nga malimot kita. Ug pasalamat kita nga adunay nagapahinumdom kanato bisan pa man sa media. Okay? So, mga kaigsoon naghigala niya ang pahinumdom ato ang tagaagpagtagad. Anhita magtuna sa pinadayag mga kaigsuonan og mga kahigalaan. Dinhi sa pinadayag 20 bersikulo 2 matod pa dinhi og iyang gidakop ang dragon ang karaang serpente nga mao ang yawa og Satanas og iyang gigapos siya sulod sa usa ka libo ka tuig. Mao ni agda sa Ginoo tungod kay ning isa ka libo ka tuig ni ining kalibutan na mao si Satanas nagapuyo ni ining kalibutan na atong gipuy-an. Og usa ka libo ka tuig ang mga linuwas sa Ginoo dal-on dito sa langit maunay makatagamtam og usa ka libo ka tuig. So unsaon man ni nato magigsunan nga makatagamtam tag usa ka libo ka tuig? Ang tanan nga gihimo sa Ginoo nga pagkamaayo gikinahanglan ma-apply sa ato ang kinabuhi. Now, kanos ang magsugod ang usa ka libo ka tuig? Sa gikaingon ko na nga magsugod kini sa second coming of Jesus Christ. That's the first resurrection mga kaimanghudan. Dinhi sa pinadayag kapitulo 1 bersikulo 7. Unsa iyang giingon dinhi? Tan-awa siya umalabot uban sa mga panganod ug makita siya sa tanang mata. Sa iyang pagbalik mga kaigsuonan ni Ginoong Hesus, tanan kita makakita gayod kaniya. Okay? Now, dinhi mga kaigsuonan sa unang Tesalonika 4 bersikulo 16 ni ay gitawag nga mga matarong nga patay mabanhaw. Mao ni mga kaimanghudan, mga kaigsuonan higala ni ining atong kapanahonan karon labi na sa wala panasayod sa kamatuoran. Sa unang Tesalonika 4 bersikulo 16. Matod pa dinhi mga kaigsuonan og higala. Matod pa dinhi og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo mauna sa pagbangon. Igsog higala sa second coming ang mobangon pag-una kadtong nangamatay nga iya ni Kristo gikan sa lubnganan. Okay? Gikan sa lubnganan. Og dinhi magasugod ang usa ka libo ka tuig. Now, igsoon kay dal-on man dito sa langit ang mga unang binanhaw, kumusta man ang wala nabanhaw sa naunang pagkabanhaw. Kumusta ho nato mga kaigsuonan, delikado og di ta mabanhaw mga kaigsuonan kanang mga matay taon niya di ta mabanhaw sa unang pagkabanhaw maunay delikado. Niya mga kaigsuonan. Now, ang matarong dalhon sa langit. Dalhon sa langit kadtong unang banhaw dalhon sa langit. Unay giingon sa Tesalonika 4 bersikulo 16, nang Tesalonika 4 bersikulo 16. Okay, siguro inyong nakita, ikaduha ang inyong nakita, pero naunang Tesalonika na siya diha. Ngun siya kay ang Ginoo gayod, mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgi sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios. Og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo mauna sa pagpamangon. Mao ni atong hinungduman mga kaigsuonan higala kauban sa atong minahal sa buhay nga nangamatay na. Kay og iya kadto sa Ginoo, pagbalik niya una silang mabuhay, unya ikaw ug ako baguhon sa Ginoo niya, makauban ra gyapon nato sila. Okay? So malipayon kita ni ana. Og dinhi mga gisunan, mga dautan pagapatyon gayud, no? Di gyud mabuhi. Matud pa dinhi og unya og galing ang masupilon, no? Igapadayag na og pagapatyon kini sa Ginoong Hesus pinaagi sa ginhawa sa iyang baba og pagalaglagon kini pinaagi sa pagpadayag sa iyang pag-abot. Sa second coming mga kaigsuon higala kadtong wala nangamatay nga mga dautan, no? Buhi pa, nasapwan pa nga buhi pa ni anang higayuna mga kaigsuonan. Matod pa dinhi di gayud mga buhi. Kay nganuman tungod sa presensya sa Ginoo, dili makahimo sa paglantaw. Well, ikaw ug ako tinuod na nga makakita gayud sa atong Ginoo. Pero kung kita dautan gani ni anang higayuna, di ta makahimo sa pagtutok gayud nga tinutukay gayud. No? Makit-an siya nato pero pagkataod-taod
mga himo na kita nga di nakakita kaniya. Og mao ni pahinumdom nimo og alang kanako mga kaigsuonan. Dinhi sa Jeremias ginpahinumduman kita dinhi nga matud pa. Og ang mga pinatay ni Jehova ni adtong adlaw mulukop gikan sa usa ka tumoy sa yuta ngadto sa laing tumoy sa yuta. Dili sila pagahilakan ni pagahipuson ni igalubong sila mahimong kinalibang sa ibabaw sa nahong sayuta. Tanaw para guna mga kaigsuonan, gikan sa tumoy sayuta hangtod sa tumoy. O muna nga nagdagsang baya karon mga kaigsuon naghigala ang wa gi Ginoo sa kinabuhi. Di mo tuo og Ginoo sa kinabuhi. Naapoy uban mga kaigsuonan nga nituo sa Ginoo pero wala mutuman sa sugo sa Ginoo. Muni problema unya sa pagbalik sa Ginoo. Ato ning hinumduman mintas buhi pa kita. Now Satanas pagagapuson gayod. Sumala pa sa pinadayag 20 bersikulo 2 ug 3. Og iyang gidakop ang dragon ang haring serpente. Karaang serpente nga mao ang yawa og si Satanas og iyang gigapos siya sulod sa usa ka libo ka tuig. While ang isa ka libo ka tuig para sa mga matarong didto sa langit mga kaigsuonan. Dinhi usab sa yuta si Satanas usa ka libo ka tuig usab. Ha? Kitaan mo na siya lang isa mga kaigsuonag og mga kahigalaan. Now, niya ang pagsugod gayod sa ginatawag og millennium una, ang pagbalik ni Ginoong Hesus, ikaduha ang pagkabanhaw sa mga patay nga matarong, ikatulo matarong dalhon sa langit. O mga tahong dautan pagalaglagon og Satanas gigapos. Muni panghitabo mga kaigsuonan sa pagsugod gayod sa ginatawag usa ka libo ka tuig. Og mahuman ning usa ka libo ka tuig niya unsay mga panghitabo sa panahon sa millennium, niya mga kaigsuonan og mga kaigalaan. Ang yuta awaaw og walay sulod. Niining kalibutana, mao ni hinumduman nato niining usa ka libo ka tuig. While ang mga matarong to sa ginharian sa mga langit, ang yuta awaaw og walay sulod. Nganuman kay agkadtong mga tawo mga kaigsuonan, gikan sa ganito gikan sa tumoy sa yuta hangtod sa tumoy sa yuta kadtong wala mutuo si Ginoo nangamatay sumala pa sa balaang kasulatan. Ni ang Jeremias 4 bersikulo 23 hangtod sa 26 matod pa dinhi. Gitan-aw ko ang yuta og ani karon kini awaaw og walay sulod og ang kalangitan og sila walay kahayag. Gitan-aw ko ang kabukiran og ani karon sila minglinog og ang tanang kabungturan ming irog ngadto og nganhi. Gitan-aw ko og ani karon walay tao. Unsay panghitabo inig katapos na sa usa ka libo ka tuig niya mga kaigsuonan og mga kaigalaan. Pinadayag 21 bersikulo 2 matod pa dinhi sa balaang kasulatan. Og nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit gikan sa Dios. Gitagana maingon sa usa ka pangasaw unon nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanhunon. Pahinumdom kini natong tanan mga kaigsuonan. Pananahon kini sa atong mga propeta nga naa sa balaang kasulatan. Pananahon ni Juan kini mga kaigsuonan, ang bag-ong Jerusalem na naog gikan sa langit, gikan sa Dios, gitagana maingon sa usa ka pangasaw unon nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanhonon. Mauni sa pagbalik sa Ginoo, nindot kaayo atong makita kini unya sa iyang pagbalik. Kung kita anaa gayod kaniya. Og bahin sa uban pa sa mga nangamatay kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos una ang usa ka libo ka tuig. No, mga kaimanghudan. Human sa usa ka libo ka tuig dito sa gingharian sa mga langit, mga kaigsuon naghigala. Unsay himuon? Human didto ikanaog kadtong bag-ong Jerusalem niining kalibutana. Og ang nangamatay nga wala kang Hesukristo
sa pagbalik ni adtong New Jerusalem kaibaba man kadto mga kaigsuon naghigala. Maupay pagbangon, maupay pagbanhaw sa nangamatay nga wala diha kang Kristo. Mao ni the second resurrection. Ikaduha nga pagkabanhaw. No? Mao kini mga kaigsuonan. Kini sila mabuhi sa pagbalik sa Ginoo. Kani bang walay pagtuo, walay Ginoo sa kinabuhi, na may Ginoo apan ginabaliwala lang ang sugo sa Ginoo, ang pahinumdom sa Ginoo, mao ni unyay madangtan nato og magapatuyang lang ta niining kalibutan. Og inig katapos matud pa dinhi, nasa usa ka libo ka tuig Satanas pagabuhian gikan sa iyang bilangguan. Kini si Satanas buhian na siya, unya mabanhaw na kining mga dautan nga mga tawo sa sikan na resurreksyon, og matod pa dinhi sa pinadayag 20 bersikulo 7 hangtod sa 9 aron sa pagpahisalaag sa mga nasod nga anaa sa upat ka tumoy sa yuta, sagog ug samagog sa pagpatagbo kanila alang sa pagpakigubat ang ilang gidaghanon ingon sa bunbun sa dagat. Mga kaigsuon naghigala, kauban ni Satanas sa dihang banahon na sa ikaduhang pagkabanhaw ang mga dautan, dili maihap ang ilang pagkadaghan sama sa bunbun sa dagat kadaghan. Pagkadaghan mga kaigsuonan, kung imong hinuktukan kini, ang masunog gayod sa ginatawag unya nga impierno, daghan kaayo, dili maihap sama sa bunbun sa dagat. Mao ni kauban ni Satanas. Og dinhi sa pagpadayon matud pa, og mitungas sila ngadto sa halapad nga yuta, og ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan og ang siyudad nga hinigugma apan dihay kalayo nga milunsad kanila sa langit, gikan sa langit, o milamoy kanila. Mga kaigsuonan, suguon niya kining mga kaubanan ni Satanas nga perting daghana sama sa bala sa baybayon, ilang libutan kining kampo nga bag-ong Jerusalem gikan sa langit na naog kauban ang mga matarong o si Ginoong Hesus. Apan sa dilang ilang gilibutan mga kaigsuonan, nag-ulan og kalayo gikan sa langit og nangasunog sila. Sa pinadayag 20 bersikulo 9, apan dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit og milamoy kanila. Mao ni hinuktok nato mintras buhi pa kita. Muning atong programa gi uluhan gyud nato, kung aduna pa kitay kinabuhi, aduna pa kitay paglaom. Ug masayra nato ning kamatuoran, surebor nga aduna tay paglaom. Nga bisan pa man mudangat ang kasakit paganto sa kinabuhi sa gihapon, magasunod kita sa atong Ginoo. Ang problema manggod mga kaigsuonan sa atong kapanahonan karon, kay mo overtake ta sa Ginoo. Munay dako nga sayop nato, kay mawala ta sa Ginoo ngano man mo overtake man ta niya. Ay lag overtake mga kaigsuonan, sunod lang gyud ta kaniya. Unya kini mga kaigsuonan nga atong nakita karon, nga lamuyon na magayod sila sa kalayo. Unsa kahay bation o lamuyon na sa kalayo mga kaigsuon naghigala? Tanawa ra guna. Ingon ni ana ang impierno. Actually, mga hulagway lang ini nga ma-imagine nato og unsa gayud ang impierno. Mga pananahon lang ni nato. Imagine nato kanang magsugbata or maggisata or magprito ta og bulad nga mapiskan ta og lana, mapiskan ta og mantika og unsa ka sakit. Sakit na gani na. Unsa pa kaha kini mga kaigsuonan ang ginatawag nga impierno. Perti gayod kasakit. Kung ato pagyong pamatud-an kini mga kaigsuonan sa balaang kasulatan, dinhi sa Malakyas 4 bersikulo 1 matud pa, kay ani akaron ang adlaw mo abot na. Nagasunog daw hudno og ang tanang mga palabilabihon og ang tanang na nagbuhat sa kadautan mga himong tuod sa balili, og ang adlaw nga moabot magasunog kanila, nagaingon si Jehova sa mga panon nga kinidili magbilin kanila bisan gamot ni sanga tan-aw ra guna. Bisan gamot gani og sangaway mahabilin kita pakaha mga kaigsuonan nga naglutaw ra ta niining kalibutan, naglutaw ra ta niining yuta. Hinuktokan ni nato mintras may kinabuhi pa kita igsuon og higala. Ato ning hinuktokan kay kining kamatuoran mga kaigsuonan,
Sakit-sakit gayud pero mas nindot nga masakitan ta nga buhi pa ta kay maka-adjust ta. Di ba? Ang Mateo 3 bersikulo 50 matod pa dinhi og ilang isalibay. Kini ngadto sa hudno nga magadilaab didto ang mga tawo managpanghilak og managkagot sa ilang mga ngipon. Mga kaigsunan, ang problema manggod ini kay ang kinabuhi ni ining gisunog naa sa Ginoo. Unya di man ni dali-dali og patay sa Ginoo. Mauna nga imong mabasahan ang Biblia, magkagot pa sa ngipon dili mapatay dayon. Kay nganuman pa antuson pa nining kalayo. Igso og higala ang atong Ginoo mahigugmaon. Mahigugmaon ang Ginoo ni adtong mga tahong nahigugma kaniya. Oh? Mahigugma ang Ginoo nga wala gayoy paglubad kun ikaw ug ako nahigugma usab kaniya. Pero og di tagani mahigugma kaniya magigisunan, ang iyang gugma dili magpadayon, labi na unya sa iyang pag-abot. Oh? Hinuktukan lang gayon nato mga kaigsuonan higala. Ang yuta nasunog tungod sa kaligut-gut ni Jehova sa mga panunog ang katawhan na himong ingon sa sugnod sa kalayo. Walay taho nga magapagawas sa iyang igsuon. Mga kaigsuonan, diri sa Isaiah 9 bersikulo 19, wa gi taho nga makapagawas sa iyang igsuon. Mo ni hinumduman nato nga ang kaluwasan individual. Pero mintras buhi pa kita atong istorya ang kamatuoran nga naa sa balaang kasulatan nga gibilin nga love letter sa Ginoo alang nimo ug alang kanako. Mao ni dako gayud nga kaning pribilehiyo nato nga mga buhi pa. Ni sa Proverbio 11 bersikulo 21 matod pa dinhi, bisan ang kamot madugtong sa kamot, ang daotang taho dili makagawas sa silot, apan ang kaliwat sa mga matarong pagaluwason. Mao ni pinakaanindot ang promiso sa Ginoo, ang promise sa Ginoo alang nimo ug alang kanako. Atong panimalay, ha? Kung kita gani tanan magmatarong diya sa Ginoo, apan ang kaliwat sa mga matarong pagaluwason, muna nga gikan sa mga kabataan tudloan nato nga sa diin magmatarong kana hangtod magdako, hangtod mamatay. Mo nay gusto nga maangko nato tanan, mo nay gusto sa Ginoo nga ikaw ug ako makaangkon ini. Kay nganuman ang Ginoo gustong makigtagbo kanato dito sa gingharian sa mga langit. Si Pastor Joby Susano di ni gusto nga muingon ko diha kaninyo nga magtagbo ta dito sa langit, kay nganuman dili akong gusto kana. Ha? Dili ko makaluwas ninyo. Di ko pud makaluwas akong kagalingon, kundi si Ginoong Hesukristo. Og unsay akong nahibaluan nga kamatuoran mao ni magagiya kanako. Unsay makahibalo, unsay kamatuoran nga naa kaninyo, maunay magagiya usab kaninyo. Ang Dios makigtagbo nimo og kanako dito sa gingharian sa langit. Unya og kita nagkilal-anay dinhi dito sa langit samot na. Kauban na nato ang Ginoo mga kaigsuon naghigala. Muna ang Ginoo kanunay nagaagda kanimo og kanako. Okay mga kaigsunan og mga kahigalaan, ang Ginoo makigtagbo gayud nimo og alang usab kanako. Kanatong tanan, gusto ang Ginoo makigtagbo nimo og kanako tungod kay ikaw ug ako gipakamatyan sa krus sa Kalbaryo aron sa ingon ni ana unya sa iyang pagbalik ikaw ug ako usab makauban og makapuyo ni anang iyang gitagana nga makit-a nato sa Juan 14 bersikulo 1, 2 ug 3 nga siya ni adto lang gayud sa langit, ni saka lang gayud didto aron sa paghimo og mansyon alang kanatong tanan. Mga kaigsuonan og higala, ang atong oras medyo apiki na gayod, apan sa di pa ta mo manamilit ni ining takna sa kagabion. Aniya una ang isa ka awit nga atong ihatag usab atong paminawan usa before kita magahimo sa pagpangamuyo mga kaigsuonan. Kinahanglan siya karon, si Jesus kinahanglan labi na ning panahuna. Kung nga kami atong kinahanglan siya karon, kinahanglan sa daw tanan. Bisan sa kabuntagon, bisan sa kabuntagon, bisan sa kabuntagon, bisan sa kabuntagon, bisan sa kautuon, bisan sa kautuon,
bisan sa kautuon, bisan sa kautuon, o bisan sa kagabiyon, bisan sa kagabiyon, bisan sa kagabiyon, bisan sa kagabiyon, di kinahanglan siya. Ato gikinahanglan siya karon. Si Jesus kinahanglan labi na ning panahona. Ato gikinahanglan siya karon. Kinahanglan sa daw kanang bisan sa kalisdanan, bisan sa kalisdanan, bisan sa kalisdanan, bisan sa kalisdanan, bisan sa kasubanan, bisan sa kasubanan, bisan sa kasubanan, bisan sa kasubanan, o bisan sa kalipayan, bisan sa kalipayan, bisan sa kalipayan, bisan sa kalipayan, gikinahanglan siya. Ato gikinahanglan siya karon. Si Jesus kinahanglan labi na ning panahona. Ato gikinahanglan siya karon. Kinahanglan sa adlaw tanang tanan. Okay, pasalamatan ta ang mga nag-aawit kauban ang ato ang Hope Channel. Salamat sa pagsuporta og sa tanan gayon nagapaminaw sa nan na nagasubaybay nakahimo niining atong programa nga napagaanindot tungod sa inyong pagsuporta ning atong buluhaton para sa atong Ginoo. Well, para sa atong pagtapos niining programa nato, ato ang dapiton ang balang espiritu na may magagiha kanato niining atong pagsunod gayud sa Ginoo. Para na ang atong natun-an ma-apply usab nato. Magaampo kita alang sa pagtapos. Amahan nga langit nun, salamat sa imong pakig-uban kanamo sa imong programa nga hangtod na human. Dako ang among kalipay pagpasalamat diha kanimo nga daghan kaming natun-an. Kabay ikaw magagiha kanamo nga ang natun-an namo magapabilin sa among hunahunag kasing-kasing nga usab magatubo kami nga maging lig-on diha kanimo tubtob sa imong pagbalik. Laoman namo tanan nga among natun-an ma-apply ug laoman usab namo nga ang imong pagpadayag tanan kami magmalipayon og usab tanan kami makauban gayud kanimo. Amo ning isalig itugyan tungod lamang sa pangalan ni Ginoong Hesus nga among bugtong nga manluluwas. Amen. Salamat sa inyong pagsubaybay mga kaigsoon naghigala. Di na gid himo kining atong oras magapadayon pa kita tungod kay inuras lang kining atong sibya dinhi sa kahanginan sa pangalan na lamang sa ato ang mga kaigsoon naghigala nga nagasubaybay og bus ninyo nga suod nga higala Pastor Danilo Sano magaingon na lamang kaninyo niining takna sa kagabion. Samtang aduna pa kitay kinabuhi, aduna pa kitay paglaom. Ang Dios magapanlangin kanatong tanan, maayong gabi.